Mayong gabi istanan niyata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Niyata manukad sa New Creation Servant Community, ang usa ka Catholic Charismatic Community nga milatas na sa taas-taas nga panahon, mga katluan o 7 na katuig. 37 years pas nagpadayon, way hunong ang ilang tulo ka dagkong apostolate, ang Apostolate of Prayer, Prayer for the Sick, unya seminar sa New Creation, Life in the Spirit seminar. Yes, mao na katulo mao ang apostolate ngadto sa mga jails ug usab kadto kinahanglan og mga deliverances. Salamat kayo sa New Creation Servant Community, Panguluhan Sir Pilia, atong leader gyud Sir Pilia Albao, si Ray Albao, o uban pa na itong mga kaigsunan karon nga inyong mabati ang mga concerns and leadership nga atong basahon. O gas pagkaroon na importante sa atong mga giandam nga mga tema, pero magagad sa mga pungutana gikas gawas. Usa sa atong mga wagyoy puas nga pungutana, taga Talibod Karkar Buhol nga mo si Ricardo Resane nga suroy sa niya mga dapit ug mga pambit. Pero sa dili pa ato sa ning ablihan sa pagampo. Sa samahan og sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Dios lang itong amahan, pinagisangan ni Jesus nga imong anak, among gipangayo ang imong grasya, kahayag Espiritu Santo, nga imong lamdagan sa mga pulong, giya, nga imong ipambit kanamo tagsa-tagsa nga mo sang ihatag, share sa atong mga kaigsunan karong gabi-una. Gamo sa pangayo Ginoong kalinaw sa kalibutan. Sa mga dagkong nasod nga niulbo na ang gubat, agana kayong nangamatay, thousands of casualties. Sama sa Russia o sa Ukraine o sa Israel o sa mga Hamas. Inormurag kalma na tungkol kay naminaw na ang Hamas o ang kining Israel sa pagdangop sa lamisa sa pagsinabtanay o magkanunay ng pagampos mga katawan sa Israel. Mao ni nga atong kanunay nga iambok sa ato sang nasod nga kita tagan sa Dios og dagkong panalangin, panalipod sa umabot pa mga adlaw ng year 2024. Pero salig ta kay nasa sulat kasulatan, Proverbio 3:5, ayaw pagsalig sa imong pagkatao ug sa imong kaalam. Salig sa pagagahom nga Dios. Kay siya magiya kanimo, panalipod kanimo ug mohatag kanimo kalamhan ug kusog nga makatuman ka sa imong katungdanan, ilabi na sa imong kaluwasan o usab sa imong mga bulolhaton para sa kakawan nga sila makatultul sa dalan sa kaluwasan dili sa pagkasalaag sa kalibutan ng agda nga nakapagapos sa tao sa gahom ni Satanas. O Diyos nga magagahom, nangaliya kami uban sa pagampo sa mahal nga Birhen Maria. Kaya ang pagampo dili man kabalibaran. Sa ngalan ni Jesus ginumanunubos. Amen. Greeting ko sa mga amigo si Brad Cesar Lindio. Nga mapapsanon kayo makita ang Biblia sa Rosario o kanunay siya nagpahinumdum sa atong mga apostolado sa Catholic Faith Defenders o sa radio programs. Salamat kayo, Brad Cesar Lindio. Yapil ka sa mga pagampo kay kanunay ka nga malantaon sa mga pagkinahanglan nato. Daghang salamat. Ang Diyos magapanalangin nato tagsa-tagsa. O mga igsoon, sa Ebanghelyo karon nga dako kayo impact sa ato pagsaog, pagtandog sa atong galingon. The power of the name of God. Mao ni atong nadungog kanina sa Ebanghelyo sa Exodus 3, 14-15. Ginoo nagsugo man ni Moises pagtuma sa bukid sa Sinai. O si Moises ni tungas sa tumatumuy na sa bukid, naghangos na siya, nakakita siya tanom nga mubo ra man tanom dagagdahon. Mis gisabulakan sa kayo. So pagduong niya masunog ang kahoy.
ang mga dahon o masunog, nindot yung kayo ang talanaw. Niya, nadungog niya, tingog na kanayon, Moises luhod, kay palaan, kinindapita. So, si Moises, may hubo siyang sinila sa luhod, may hapa, may simba sa makagagahong. Si Moises, may hangad, kaya nadungog niyang tingog sa makagagahong, pingon siya, unsa may imungan o Diyos. Notana siya. Unsa may imungan o Diyos. Nani sa Exodus 3, 14-15. Og mitubag ang Diyos. Moises, ang akungan, ako ang mao ako, I am who am. Sa may kahulugan ining gilituk o gisulti sinungan nga sa atong adlan, dili man ni ngan, I am who am. Ako ang mao ako, I am who am. Ang mga magtatambag ka na ito pagsabot sa balang kasulatan, kanang gisulti sa Ginoo, He is always present. Gigamit sa Ginoo, dili was, and dili will be. I am who am. Gigamit niya kaduha, ang I am who am. And that is the name of God. Pero sa may kahulugan na mo ang natura day, the nature of God. Because the nature of God is eternal. Sa fundamentals Catholic dogma, Yahweh God the Father is eternal. And the Son, Yeshua or Jesus, is also eternal, second person of the Blessed Trinity. And the Holy Spirit, Paraclito, is also eternal. Ang fundamentals Catholic dogma mipadayon, they are not three eternals. It's only one eternal. The Father is eternal. Meaning He has no beginning, He has no death. The Son is eternal, He has no beginning and no end. He is not subjected to death. And the Holy Spirit, Paraclete, is also eternal, meaning He is forever. So, manungdanon kaya itong paghibaw sa balaang ngalan, I am who am. Pero pila ka gudling sa paglitok sa Ginoo niya na mingon siya ni Moises, Moises, my name is Yahweh. And this name shall be invoked by all generations. Ang akungan mo si Yahweh, kini paglitukon, pagkasampiton sa tanang kaliwatan. So, ang angan sa man, Yahweh. Pero gikan na sa Hebrew language, ang Yahweh, I am who am. Nagpasabot nga siya, way sinugdanan na way katapusan. O mo nang iyang gingalan na tog ngalan. Nga gipangita sa mga tao ng mga tao. O nga na si Kristo nga Ginoo sa Juan 17:11, mingon mo siya, ang ngalan nga imong gihatag kanako o Amahan, akong gipaila kanila. Ang ngalan nga imong gihatag kanako langit ng Amahan, akong gipaila kanila. Gingan lang day ang anak doon na ba nga gihatag sa Ginoo? Doon na. Nasa Mateo 1:21-23, ang anghel nga si Gabriel mibaw ni Jose nga dawata si Maria o pagpasa ng imong mga bubo kay kanang pagpanapon ni Maria pagpanganak sa batang lalaki dili gahom sa Espiritu Santo o pagganganli ang bata o Yeshua nga nagahulugan siya si Yahweh magaluwas. So nga ni Jesus mo nga Yahweh saves. Mao nga mao ni ingon ni Jesus, amahan ko ngalan mo gihatag kanako, akong gipaila kanila. Mao nga ni Jesus sa Hebreo Yeshua. Sa Aramaic Yeshua. Sa Griego Jesus. Sa Latin Jesus, kinatsala Jesus. Sa English Jesus, atong gigamit ng Jesus. Mao na nga samahan, Yeshua, Yahweh saves. Mao na nga nagkasulti si Kristo niya na, kaya ningon si Kristo, ako ug ang akong mahan masara. I and the Father are one. Nana sa Juan 10:30, San Juan Kapitulo 10, versikulo 30, o bingon siya sa San Juan 14:6. So, may bawo,
ang amahan niya nako ug ako naa sa samahan. So the Holy Trinity, the Father, the Son, the Holy Spirit, proclaimed by Saint John, nasa suwat San Juan, Juan 5:7, kay tulo ang nagpamatuod sa langit, ang amahan, ang anak, o ang Espiritu Santo. Kining tuo usara. Kining amahan, anak, Espiritu Santo, kining tuo usara. Mao nga usa ka pamahayag nga gihatag illustrations Ginoo. Yang gibunyagan si Jesus sa yang gigalan nga si Juan Bautista. Dito sa Jordan. Niabot ang Espiritu Santo sa dagway sa lampati nga mibatok ibabaw ni Jesus. Miabot ang Espiritu Santo sa dagway sa lampati nga mibatok ni Jesus. Si Jesus diha sa Jordan. Og milanog tingog sa langit. Nga nagingon, kini si Jesus ang akong anak nga pinangga. Paminaw, pamati kamo kaniya. Kay kun nakahimuot kaniya, ang iyang mga pulong gikan kanako. Mao na mabasa din nato sa Mateo 3:11-16. Ang illustration nga the Father spoke to His Son. Niya matod pa naglanong tingog niya di sa langit. Yang Espiritu Santo nagpakita sa dagway sa lampati, the symbol of peace, simbolo sa kalinaw, simbolo sa madasigon ng pag-alagad sa Diyos by sanctifying ourselves by the power of the Holy Spirit. Mara nga tulong dayag amahan, siyawi, ang anak nga mo si Jesus o ang Espiritu Santo Parakleto nga matod pa ni San Juan, basig malimtan nato, kining tulo usara. Unsimplified by the gingan natog Theology of the Catholic Church. Teaching of the Catholic Church. Paragraph 91. Nga nagingon nga ang amahan, ang anak, Espiritu Santo, usara ang ilang pagka-Diyos. Wa nila pikas-pikas sa murapahan ang pagka-Diyos. Usara yun. Usara ang ilang pagka-Diyos. Usara ang ilang pagkaway sinugdan, pagkaway katapusan, din disimpayan. The three divine persons enjoy the life of eternity. The three divine persons enjoy the life of eternity. Masawa na nato binisya. Kita mga Cebuano, ganahan mga kita kuy-kuy mga laglum binisya, pero ang lugan niya, kayo. Nga kining tuko persona, usa sa kahimtang sa pagkamamadayon no dili mamatay. Kining tuko persona, usa ka kahimtang sa kamamadayon no pagdili mamatay. So take note of that. Pulong na sa simbahan nga gibase sa dogma. Ang dogma di magikan word of God. No dogma that would be pronounced by the Pope when the very statement is not founded on divine revelation. Ato na hinuman nga way bisan sa kadugma nga malitok sa atong Santo Papa. Kung way isukaran, dias bala ang sulatan. Naababa na. Sa 1 Corinto 18:6 mingon sa Pablo, atong gidawat siya amahan Dios. Pailan San Pablo. Sa Tito 2:13 San Pablo gyapon nagpaabot kita. Sa bulahan nga padayag sa atong dagkong Diyos ug manluluwas nga mo si Kristo. Giklaro gyud dagkong Diyos ug manluluwas si Kristo. Ya sa Puhats 5:4-5 mingon si San Pedro ni Ananias sa Sapira, nabakak mo si Espiritu Santo, dili tao inyong gibakan, kundi Diyos. So ang amahan Diyos, ang anak Diyos, ang Espiritu Santo Diyos, pero matod pa ni Santiago 2:19, usar ka Diyos, dili tulo ka Diyos. Mao na nga si Propeta Job, may paybaw ka na ito nga no instance. There is a iota of time
that the divinity shall be distracted or to be submitted to change. Mo nang ningon si Job sa Job 24:14-15, kung mamatay ang Diyos, mahanaw ang tanan. Kaya ang tanan kinabuhi gikan sa Diyos. Kung ang Diyos mamatay, patay ang tanan mga langgam, mga isda, mga hayop, o lakip ang tanang tao, mapapas kalibutan. Kung galing mamatay ang Diyos. Pero di man mamatay ang Diyos. Dogma tells us, Oh God, you are spirit. Oh God, you are spirit and you are immortal. Nasa 1 Timoteo 1:17. Nya sumpay 1 Timoteo 6:16, ikaw Diyos, bugtong nga dili mamatay. Because you are spirit, spirit cannot die. So mo ni atong ipambid nga unsa kami nung danon? Angan nga usara nga nagahulugahum, angan nga usara nagkahulugan sa iyang pagamuha kanato sa kalawasan. Bosa cool upon the name of the Lord. You are in crisis, you are in suffering, cool upon the name of the Lord, and you will be saved. Ono sa Roma 10:13. Mao katong atong pambit base sa manindog nga ebanghelyo nga gibatbatan o ipasabot sa atong amigo kayong pare si Padre Tubig nga misa kanina sa alas 5 pasado. Salamat. Nya man si galingkod mo ni ang astronomo ng atong amigo si Ricardo Resani. Salamat Brother, may gabi Brother, diri sa inyo Christian servant community o sa tanang naminaw sa atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Diri ko sa Biblia sa Jeremias 17:5. Mingon ang Ginoo, silutan ko ang tao nga mutalikod kanako o musalig hinoon sa kusog sa mga tao. Sa Hebreo 6:18, mao kini ang duha ka butang nga dili mosab, ug ang Dios dili gayud mamakak. Ang Dios di mamakak. Sa Mateo 28:18, si Jesus mingon, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Ako mo tanan Brother, tinuod ba nga gihurot hatag sa iyang amahan ng tanang gahom brad o doon na kasi bilin brad ko tinaw. Analogically speaking, panangliling panay dako kay gilila ng siga. Nya mangita sa kadito kandila lang may dagkot imo nang dugutan. Siga ang imong gunitan nga kandila pero wag na makuhay sa gamay. Ang kandila ni kuha aras pagdagkot. Sa iyang siga. Mo na nga si ang Diyos di paybaw. Nasa 1 Corinto 24. That Christ is the power of God. Christ the wisdom of God. Mo na ni Kristo, all the powers of God, my Father, are given to me. Tanang gahom samahan gihatan kanako. Pero wala man pasabot nga diha nga naa ang gahom tanan samahan ni Kristo, gilangkatan na amahan si gahom or gilangkatag sininin na isulo ba? Di na matubo. Because the power of God is God Himself. Ang gahom sa Diyos, Diyos na siya. Mo na nga si Kristo gitawag the wisdom and the power of God. Mo na nga si Kristo tanan mga butang inyong pangayoon nga malisod kayo kung naulipon mo sa mga ganlan na ito, mga bisyo, sa droga, ilim no, mga hubog, uban pa. Na ako'y amigo niya na. Ingon sa Bradsuk, sultihan ka dugay na kayo, pinagpainting ka tuig. Huwag yung simbahan. Di sige kumagampo. I had no feeling to pray. Why ko'y gipati nga kayo kumagampo? Ako sa mga nagilak mo na nabugos na lugupil sa kining charismatic renewal seminar, tumutug adlaw pero pastilan sa tuo na lang. Ngano mo to? Nga ganahan nagyog ko ampo kanindot Diyos pagampo. Kanindot Diyos pagsimba. Nabali pa nga kung kinayasod sa more than 20 years. I did not go to church. I did not pray. Pero karon I love prayer. I go to church almost every day. Nagogo. Brad Baw, mo na power of the Holy Spirit. Gipangayo na nato kanunay. Sa panahon na lisod na to,
cool upon the Holy Spirit. In the name of Jesus, ayaw na kalimti. Kaya dili na ihatag ng Espiritu Santo di na masangpit sa tag-iya niya. That is the Father, the Son, mo na ihatag na nato. So, muna nga ang pangutana ni Rizani nga kining nahurot mo na hatag sa Ginoong Diyos sa mahan ang iyang kamangkusan na kung ano nabilin. Di na tinuod kay wa kyud bawag tangi nga mahan. Because He is forever. Kanang is meaning present. He is always present. Wa say kagahapon, wa say umabot. Ang tanan kagahapon ug umabot, makita na niya mura sa nagkumkum diya sa kining iyang pad sa nangagi sa karon ug sumabot. Because God is always I am who am. Mo to tupad ni Ricardo Rizani niya man si Brad Ray Albaw natong tinugyanan sa evangelization likewise sa iyang paghimo sa presentation of Holy Preston. Pero dili niya pare. Brad Ray. Priestly function sa ministry sa community. Badsok may Happy New Year ay sa ato ang mga tigpaminaw sa dias kanginan ni DYRF. Badsok akong utana kay kuan pa man ron Pasko pa man karon niya related ni sa Pasko badsok. Pasko sa pagkatao sa Ginoo. Pwede ko mangutana badsok kung unsang mga relihiyon nga nilimuto Pasko nga Christian ba? Christian pero nilimuto Pasko. Unya nga naman di man sila muto ni Pasko. Kay makalibog nga nanong sila muto nga Kristiyano man ta sila. Unsang mga Christian denomination nga gibawaan nga dili to Pasko ba? Nya unsay ilang rason? Now, do daghan mga kaigsunan na Christian denominations nga di sila mo tagagan ng Pasko kay they do not believe that Christ really born on December 25, year 1. Sila mo niya. Pero matuto sila noon ni Kristo. But they do not believe that there is a Christmas, there is a specific date of the birth of Jesus, none at all. And that is not really written. Matutunin nila. Muna mo, sa ulang Pasko sila, mga salo-salo, brotherhood, banding, and likewise, pag pinatagay o gasa, pagdawat unos. Yes. Pero, muna Brad, pupunta na, nituo ba sila na Christ was born in December 25? No. Pero we as Catholics, how do we know that Jesus was born really 25 and confirmed for many years? Panahon ni Julius, mga year 300. Gisamok siya sa bishop na Katoliko sa Jerusalem. Ayan, mo si Cyrillus. Gubod naman diri sa Papa sa Jerusalem na tawhan ni Jesus. Kadini siya mataw sa Bethlehem. Pero wag yung sa nakaingon, December 25, December 5. Palihog ko. Ang Santo Papa paligo siya. Yes, I do remember that there was a man from Jerusalem, head of the church, sa kining siya'y pinilalan sa pagtitipig sa mga documents, gisudyo, dako kayong kahong nga digil malungpag, siya rin ang kwadani mo. So, kipadaan niya si Cyrillus. Yang gingon dito sa maong panahon, Disyembre, ang emperador, lakip ang hari, lakip si Herodes ang hari, ni order man nga pagpalista sa tanang mga adults nga malista ilangan. Why makasupak silutan. Muna si Virgen Maria o si Jose tuman. Pero that was time that Mary was pregnant of Jesus. Muna nga pagkanto nila, human sila mapalista, na may lista, na may record na, tamlaan na. Giabot man si Santa Maria o panahon, umaanak siya. Muna nga, si San Jose, ang antigo kay mga papunaw na, nituktok siya sa mga kanang abutanan, mura o gamay hotel. Huwag yun dawat. Kaya tanaw nila sa
panangguay niyo si Santa Maria Pupuy man kayo. Di ko bayad sa mga kayong bayranan sa stay hotel. Nya mga balay. Dili man mga able. Wala nakita sa siyo sa lugar nga awan, pero tanda pa niya manger. Kana bang adto dito puka mga hayop, baka, karnero, kanding, aron kung doon ay uwan, dili sila mabasa. So si. Yan doon may dapit na uga, doon may mga kumpay nga uga, iyang iladad, umoto iyang hapol sa iyang kupo o ang mahal na birhen, higda dito, nanganak sa bata. So morning ingon sa Papa, this is the record. Dito ni makuha sa kining record niya itong panahon na. Niya kislib. Tingtugnaw-sad. Kislib ibalik sa itong Disyembre 25. Disyembre 25. Mao na kihatag mo si Rilos. Niya kining ang tao nga nagdani, nagpadani ini, o sa ka inila nga mo'y caretaker of the precious documents of Israel. Ya doon kinilawak na tutupig. Pero noon sa mga pag-anhin ninituhan na din sa Roma, iya magitunog ka na ko. Keep it, sometime you need that. Mo na yung pumunta na ron. Disyembre 25, sumala sa record sa kining nga na to official registration of the people around that time. Unya, ang lain katuruan na nung Ray, si sa Lucas 1:4-6, si Zacarias Jesus Templo, iya maturno. Ya siya Angel Gabriel, tugpa pa man, tagpo pa niya, kuyuman siya Angel man, pero lipay siya. Siya, Zacarias, ang imong asawa karon, nanamkod. Nikilip ng uli Zacarias, kay hapapin man sa gastos ni Isabel. Tiguan na. Siya sa tiguan na, pero wala mo sila retirement. Samtang makaya, they have to go to the temple to offer. Manawa siya mo. Yung nga halimbawa na kuwag to. Dili ka magkasulti pag-usap. Hangtod na tao ang bata. Kaya mananam ko naman si Zacarias. Karoon gisulti man sa Lucas sa turno ni Abia. Ya sa Kronikas 24:10 turno ni Abia, ikawalong bulan. Nya tarawon sa ikawalong bulan sa Hudiyo. Tisriman. Ikibali sa atong September October. Gisakyan man sa buwan, tagtunga sa buwan. So September. Ya kay sa ulong pa sila sa dakong kasulugan ng atonement of sins. Nga magsugod og kining pitsa-15 itong tuig. Nya siyam ka adlaw sa ulog. 15 nga ganimo siyap, 24. Muna pagsuod ni Zacarias sa templo, Oktubre 24. Ya, tanawara. Ang atong naandan ng pagkatao sa katao, 9 months man from gestation to birth. Namas Biblia, Galatia 4:11, Kristo natao sumalas balaod. So, gikan sa Oktubre 24, ihapok siyam. Esterblia. September. 9 months man ang bata matao. So, natao si San Juan Bautista ni Maria, Hunyo 24. Nya kay Jesus kay number man ka buwan ang iyang pagmamahod. So, gikan sa Hunyo 24, ihapok sa kanunong buwan. Muna na natao ni Jesus, December 24. And this was confirmed by the great men of the time. Sa Tarsis, upang madulo sa Jerusalem, they practiced that. There were arguments, but there were Catholic orators and researchers na mangon, ni pahayag sila. If you can produce another fact, unlike this fact that we had, kung dili December 25, sa man, wa mas katag. So, muna accepted until this time, even the Muslim countries, they respected December 25 as the birthday of Isa. What is Isa? The Messiah, that is Jesus. Mana, brother Ray, nakatoy ka ito pag si mong mayong pamatana. O niya, tanong pa man si Sister Gining Brilia, atong sa ning paminaw.
may gabi Bradsok o sa atong mga kaubanan din sa New Creation Servant Community o uban sa atong mga listeners no sa DYRF. Ang ako ang pangutana Bradsok iba nito man taaning infallibility of the Pope. And then karong baguhay lang si Pope Francis ni naman to'y kuan ni approve siya sa ruling nga maghatag og blessing sa same-sex couple. So I know nga daghang kaayong nalibog ani kay kibaw man ta nga kaning same-sex kaning panag-uban usa ka dakong sala no sayop sukwahi nga buhat nga dili ma-accept sa nato nga kuan kay dakong siyang sala. So mo na ako tanan Bradsok unsa may imong ika-kuan ani kapatinaw in relation sa kaning infallibility of the Pope ug sa kaniyang bagong ruling gi-approve karon. Salamat kay Sir Brelia nga kining blessing nga i-allow sa Papa may man nga di matandog ang infallibility of the Pope. Kaya kanang infallibility of the Pope only when he would pronounce a dogma. A dogma is an official statement of the Church uttered by the Pope, the highest authority of the Church. Nga is infallible. Unsa ka gani insulti sa Papa sa dogma na nagbasabot niya nga dili siya masayo na. Bisan sa Biblia o Juan 2, 27 ingon si San Juan, nadawat na nato ang dihog si Espiritu Santo. Busa magtutulog at tinuod o dili na magtutulog sa iyo. Dili ta. Kanata referring to the Church. But particularly referring to the Pope. Ang Santo Papa may atong magbalantay sa kalag. Siya may shepherd. Muna nga ang Santo Papa infallible. Ora, nga ang infallibility, the Pope shall pronounce that this is official teaching that all Catholics, born Catholics, baptized Catholics should believe this. Muna siya ang infallibility. Duharasan ang doktrina nga ang Santo Papa may nungdanon nga dili siya masayo. Ang may tungkol sa faith, tuluan, si tuluan at importante sa kaluwasan ug sa pamatasan. Muna ang moral. So, muna nga ang Santo Papa kung uyon nga kining because he knows so much. Isip sa Papa, bisan kaniya nung pare, yan nung laiko nga tuon, nga ni si barog yung simbahan. Pero nga may hatagan magyog panalangin ka ng misyon. Kaya ang maong LGBT, ang kalibutan ng himaraot ba? Muna doon ay madungog na itong mga BBIs, mga bayot, sa mga lakinon, sa mga transgender ban pa. Muna nga sila na islag kayo. Labi na nagsimbahan na musulti. Muna nga nalayo na sila pag-ayos ganoon. Inay madulo sila nga someone in the church who is infallible not really invite them, not really for a marriage na nakasunod sila gidili ba na kanang panalangin mao na ang panalangin sa atong panalangin sa balay kining mga tatay o lululo mama manalangin sila pero paminawan ang panalangin o langit ng kamahan anak Espiritu Santo kining akong anak kong ipanalanginan nga aduna ko'y tinguha tuyo nga malikay siya sa sala malikay siya sa kadautan ug imo siya bantayan kanunay. Amen. So ang panalangin ay a wish sa wish tinguha ba nga iyang gipalanginan sa pamapuyo sa tarong kinabuhi mo na panalangin mo na ang mga simbahan misa gani sa Domingo di alas 8 kuan dira kanang sa kinang misa nga ingnon to grandeur mass ba ka mga choir ng mga laki
Ya, igsud yun sa pare, kuyog sa sakristan, ganana sa bibitahan tanan. Kika sa first row, hangtod dito na sa doon sa misahanan. Yan ang bibitahan. So, may nga the church is wishing nga kining nimba karon mabagong tayo ng kinabuhi, mapanalanginan sila pagpuyo. That's the beauty of blessing. Pero dili sa sakramento kay bingon man hala gi-bendisyonan na si Jose Fulano nga nakikigubay dili na tinuod. Ang simbahan nagtinguha lang uban sa pag-ampo nga usab ting tapana siyang kinabuhi nga nalayo sa Dios. Sa totoo, that is the wish and desire in the minds of the Pope nga kining atong mga kaigsunan nga na sa LGBT nga GBI may galing ang gobyerno sa Pilipinas. Doon ay kining law balaod yun nga respetahan yun hatag yung even nga parehas mga lalaki parehas mga babae mga estudyante dili sila mahimong iwakli sa mga trabaho dili iwakli LGBT tagdon sila. That is the essence of the law of our Philippine Republic of the Philippines. Sunod tayo balaod na. Ang simbahan para panalangin mo na the wish and desire that you, man and woman, will be changed. You man and man, you'll be changed. Woman versus woman, you'll be changed. Dili kay ipanalangin na mo ako dong banag-banag mo sa laki. No, sir. So, pabilin ang 1 Corinto 6, 8-9 nga nakikisgot na ng immorality nga ang Ginoo dili gusto. Okay. Salamat kayo sa pagpunta niya si Sister Rosa dong Kapuli. May gabi sa tanan, sa naminaw karon. Nakoy question bansok sa online ni asawa ni Kuya Alex Basig, Ati Jojo. Na siya friend nga Catholic, pero na siya fiancé nga foreigner. Unya, itawag sa para pag-sponsor. Ang problema kay kaniyang pamamanhon nga foreigner is ETS. Unya, doesn't believe in God. Unya, nangita lang sila o kuan man ka ng lisod ang pag-process ba kung atog ka ng sa church yun. So, ang gibuhat nila na sila Christian nga wedding or Christian religion wedding niya. Sila ni Ati Jojo, murang alibay lang sila kay sila ganahan magninang kay Katoliko magid sila. So sakto ba daw ay ang gibuhat? Maura na yung pangutanan na Bradsok. Sakto gyud Sister kay ang pare gusto nga kung anton na gyud ng pamamanon ng asawa preparado gyud sila. Aware sila sa the law of the church, the doctrine or catechism of marriage. Nga ato yung balaan nga pag sud sa sakramento kasal nga pulos sila Catholic baptized Catholic dili Protestant no o labi na nga dili atheist kay atheist di mo naman tuog Diyos and the church forbids but the somewhat the heart of the church wants to save the wife. Kaya mapuy-puyo na siya. Uban sa atheist niya bana. May puyo yung kalag. Puy-puyo siya. Sa simbahan, mo kasal na with the information that this is already for the causa salvation for the wife, not for the husband. Unless the husband converted nga siya, mo ingon niya, kuwan ka ng nga may dinibug at pagtuo ni Diyos, dinibug at pag-ilan na may magagahop. Pero kung firm siya, no, I will die as an atheist. So, por causa lang sa asawa. So, kaslon sila with intention to be known by the atheist and to be known by the wife na this is for your spiritual welfare. Ikaw ang asawa. Maluwas, kaya di ko siya kaluwasan o ibang sarag. Nailabtan na naman bago nining lalaki rin. Bahon na brigid kuyog sa Amerika. Sabi na nagtatan ako. Kaslon ka. Pero it does not mean na kining ang simbahan uyon sa mong kahimtang. Pero ang simbahan ay
Salus animarum suprema lex, principle of the church. Salvation of soul is the highest law of the land. Salvation of the soul is the highest law of the land. Ang kaluwasan sa kalagoy labing dugong balaod sa tanang balaod sa kalibutan. Huwag ilain. Murang buhos kita. Murang rules sa simbahan. There must be a love, extraordinary, somewhat application of we that this wife will be free from mortal sin. So, muna, tubag sa patana. Okay. Ricardo Rizzo. May gabi po sa Balsok. Diri sa inyo, Christian, sa community o sa naminaw sa itong katinawan sa pagtong Katoliko. Diri po sa Biblia sa Buhat 3:15. O gipatay ninyo ang tinubdan sa kinabuhi. Apan gibanaw siya sa Dios o mga saksi kami niini. Sa unong Timoteo 1:17, ang alam sa ari nga walay katapusan, walay kamatayon o dili makita, ang dungog ug himaya hangtod sa kanturan. Akong pangutana na bagay, ingon man diri sa Buhat 3:15 gipatay ninyo ang tinubdan sa kinabuhi mo ni Dios. Nya sa unong Timoteo 1:17, dili mamatay ang Dios, Brad. Paliho pa ni patinaw, Brad Sok. Kung ikaw nagtuo nga ang Diyos ni mamatay, samot na Kristo. Diyos na siya. Ngani sila gilutos na gid sa pagayunan niya Diyo. Naibaw ko kung gusto ko niyo. Sa inyong pagkukun ako, gusto niyo yung patyon ng pagkatao. Waming gusto yung patyon ko. Diyos. Kasi Kristo, sa persona, divine person, one of the divine persons of Trinity of the Son. Ato nang hidunggan ganina nga usara lang ang pagka-Diyos. Nya usara lang hingpit nila kahimayaan pag-enjoy sa eternidad. Ang amahan ng Espiritu Santo hingpit nga kahimayaan sa pagkadili mamatay. So di gina sila mamatay. Umamatay na sa apil pagkamatay. Kung usara switch na sa atong electric lights pag-ibot na apaw ngitanan. So what happens if the second person would be dead, would die. Patay ang persona. Kaya usara naman ilang pagka-Diyos. Yung mamatay sila, patay kanan. Kaya all lives or living beings are really dependent on the power of life, and that is God. Muna mamatay ang ginupatay tanan. Job, Kapitulo 34, versikulo 14, 15, mamatay ang tanan. Kung galing mamatay ang Diyos, pandi mamatay ang Diyos. Muna ang pagkutana nga kining naaman sa Buhat 3:15, inyong gipatay ang tinubdan sa kinabuhi. Pero siya naibaw, unsay patyon niya. Unsay patyon. Ang lawas. Siya patya ko. Kasi siya katuglaw ni banhaw ng akong lawas. Kill me, but the third day I will raise it up. My life will be raised. Isip pagkatao. Ingon siya Kristo nga, patya ko. Kunya sa atong official teaching, kanang na to, Catechism of the Catholic Church, paragraph 649. Paragraph 649. Nga gihimo ni Kristo ang pagawa siya gahom. Aron pagpanhaw siya patay nga lawas. Tanawa. Kinsa may panhaw siya lawas, ang gahom ni Kristo. Dili si Kristo na namatay sa iya pagka-Diyos. Kaya di man namatay ang Diyos. Diagay ko mingo nga professor sa seminaryo, kalit sa siya. Nakadungog ka na Diyos mamatay. Ako doon na ilingunan siya. Noon siya ba? Doon na ba Diyos mamatay na? Diyos mamatay na Diyos. Ipamugantan niya ang katapusang racing of donation ba? Nagay mamatay na Diyos mamatay na Diyos. Diyos na. Diyo mo na kanang ni Ricardo Rizzo nga. Nagingon nga, inyong ipatay ang tinubdan sa kinabuhi. Dili na ang pagka-Diyos ni Kristo, ang gisulti ni Kristo ang unang pagkatao, gigud ko ninyo, kay gusto patyon ang pagkatao, na may bigan. Sa muna nga kasulti, sumala sa Biblia, gitkot man ni
kini Ricardo Resening, uno Timoteo 1:17, nga niingon sa Pablo, ikaw, Diyos, Espiritu, dili ka mamatay. Bugtong pagyon nga di mamatay niya ato ginapat yun. Ginoo, nga, ay naman tuwa na to. Ang Diyos kita, sayo kita. Sister, salamat. May favorite so pagbalik. Ang question ni Kuya Alex no gikuha niya sa online. Na daw sa 1 Pedro 3:19, katong mga kalag nga giwalihan ni Jesus dito sa sul. Sumala ni San Pedro, naluwas baka ato sila. Bansok. Mora na siya. Salamat kay Esther. Kay ang basa sa Biblia ana para kaduna tayo background. Ningon sa Pedro si Kristo namatay siya kanon kinaiya. Pero buhi si Espiritu. O gaging Espiritu miadto sa presuhan. Ug bilang dito mga kalag. Dili mga tao nilawas kalag gyud. So question ni Brother Alex kanang uno Pedro 3 sinabi nga unsa mga kalag dito? Kana ginganlan og bilangguan nagpasabot na sa gisulti ni Kristo sa San Mateo 5 nga kung sa katao kahimo gamay sala ibalhog sa bilangguan pero maluwas pa siya. So kining bilangguan ang isgutan ni kining San Juan, San Pedro 1 Pedro 3:19, si Kristo namatay siya hanong kinaiya. Klaro yun. In his being flesh or human, but he is alive in the spirit. And his spirit entered the jail or prisuhan nga bilanggo mga soul purgatory, mga kalag nga wa pa mablihing langit. Pero sila pinili sa Ginoo gibutang diha kadtong madunay kay sa nga kinahanglan susunod kay doon na may provision, doon may ngalanan og fascins purgationes picatorum nga si Kristo ay nanglimpyo sa gagmay sala so pa siya sa langit mo na purgationes paglimpyo na sa Hebreo 1:3. So ang tubag sa pagtana nga kanang ngalalag nga iadto ni Kristo ngalalag na sa purgatorio ug magalag sa mga karaang tao kay matudto pa sa kining Catechism of Catholic Church pagkabanhaw ni Kristo ang iyang gipangita ang amahan ng amahan mo siya dan buto sa Kristo nga na tanggong sa siya kay doon naman siya si Adan pero with the process of sincere repentance ilang magipatayag nagpasol sila sa nagipalapin nila yawa kaysa Ginoo. Murag pangita ni Kristo. Kita ang ni Kristo kay kanang iyang pangita kung man figure of speech para makita ang Ginoo. Sa tabuan ng souls nga tuwa dito lagmit si Adan nga dadon sa Ginoo sa langit. Pray. Salamat. Balik ko pangutana na Bradsok niya. Follow up ni nga pangutana na Bradsok regarding itong regarding itong kasal bitaw sa usa ka babae ug usa ka atheist. Kani po siya Bradsok kaning kasal na sibil ba? Unya ang usa ka Katoliko hangyo or invited nga sponsor. Pwede ba kita maka-sponsor sibil nga kasal? Mo na una Bradsok niya. Ikaduha, in relation sa Pasko Bradsok kay Pasko pa mangyahon karon sa basahon ni Lucas chapter 2 Bradsok nitunga man diha ang anghel sa mga shepherds bitaw Bradsok sa mga magbalantay sa karnero o ni kanta sila og Gloria in excelsis Deo. Human nila ibabaw ang Ginoo na natao na ito sa pasungan. Gitagaan nila instruction sa mga shepherd nga atuon nila, bisitahon nila. O niya, na sila gisulti diya Bradsok nga para nako importante kaayo nga kinahanglan nato masaysay Bradsok ba? Nya kulangan sad ko og taas nga pagsabot. Kani bitawng sa
verse 14 kanang niingon diha Bradsok nga peace of to all people of goodwill. Nganong wa man moingon ang mga anghel Bradsok nga peace to people sa Israel or sa mga Hebrewanon or sa mga diha sa Middle East or sa tibok nasod, kanong goodwill man nga ako nasabtan aning goodwill Bradsok, mao ni ang mga tao nga maamiguhon, matinabangon, kanami yang gi-specify, dili man race of people, dili ang level of people nya. Kanila ba nga mensahe sa mga anghel Bradsok, importante kayo niya, wala kay tagay og kanang pagtagad kaayo ba nga ilhangi hisgot. Thank you Bradsok atong usaw kaduha nga mga tanan. Salamat kay Brother Ray sa imong mayong pangutana, nga duha ka pangutana no Brother Ray katong civil marriage. Na kining civil marriage kasal man pero nga na civil government authority mo kining Muslimnize o marriage pero dili na sacrament, no? Nga na siya public accepted by the government. Muna nga kung sa katao nga mupanaw baro niya may ngayon ang usa ka dapit o are you married? Siya, yes. Pakita niya legal man na kaya that is legally accepted ang civil marriage. Pero dili na sakramento. Dili na mingon nga makakalawat ako kaya nakasal mo sa huwis, kasal ko sa mayor. Pero ino na to nga makatabang na niya because that is accepted as legal pero dili pa moral kaya dili pa sakramento. Mara siya nga makatabang sana siya niya o magpakasal na sila sa simbahan, wa na sila daghang kuti-kutisan kaya katong ilang marriage certificate as civil marriage will be used nga wa na itawag mana yung mga kaba pag announce nga litawag na Gabanis Talpulana. So katong pag-awit sa mga anghel bitaw nga tos magbalantes kaniro purti magyong ning duta ato, no? Nga unsa kay kaulugan ato kay linatin ro tay mo gisulti Gloria in excelsis Deo et intira pax in omnibus voluntatis. Himaya sa kaitasan o sa yuta ang kalinaw sa mga tao nga dunay may kabubuton. Unsa may kabubuton sa pa we subject our will and desire to God. Mga kanang gubat o ang mga manggugubat, mga leaders gubat, mo subject silang hukom ilang una-una ngadto sa Dios wa kay gubat. Kay kalinaw man ang Dios, peace man. So, mao nga ang kining kinahanglan giawit sa mga anghel Gloria in excelsis Deo. Himaya sa Diyos dito sa kaitasan o sa yuta sa kalibutan pax kalinaw alang niya itong dunay may kabubuton. So muna nga giawit gina sa anghel with the message, with the divine message that this Son of God born of Mary, this is the source of life, source of peace, source of love, source of grace. Marang pinagi ning bata, musandig ta ning bata, mo sunod ta kay nabaw baka ray nga dunay kisultis Biblia nga daang tugon nga referido gyud sa bata Jesus na Salmos 2:12. Na pamilawan ro ning maminaw na to, di ba? Sa kuan gani child Jesus, tingani ni sa Salmos 2:12. Humaluk kamo sa anak aron siya dili masuko o dili kamo mga wala diya sa dalan. Kaya kamo kapumot niya mo silaog sa dili madugay. Bulahan katong tanan nga mo dangop diya kaniya. Ibo nga Salmos 2:12 nagisgot nga pahagkon ta sa anak. Aron di siya masuko. Kaya di kay tambuhay mo niya na kining masalaag ta sa dahan. O bulahan katong tanan nga nagasali kaniya. Kung mo nang basahon ang Isaias 9:6, si Kristo kini bata
Kaya lang ka na ito gihatag usa ka batang lalaki. Ang kagamhanan gitungtong sing abaga. O kini siya, paganganlan og amahan nga walay katapusan. Dalawa, prinsipis pakigdait. Diyos nga gamhanan. So meaning, this is very extraordinary. Kini nasigutan sa Salmos 2:12, referring to his son. Nga we must kiss him. Yawa na pa siya rin, ito na mas langit. Pagod na, sabot, we shall love the child. Santo ninyo. Niya, ato na tumanon, kaya dili masaaktas daan. Mga salaaktas kadalanan. Muna, daghang kayo mga ingso na ito, mga non-Catholics nga, magbugol-bugal Santo ninyo. Believe mo Santo ninyo ka, pero di mo simba ka nimo. Wasal kayo ba? Huwag isa na bata. Sa Isaiah 6:9-14, niligam kasulti sa Diyos. Alang kaninyo gihatag, batang lalaki gihatag. Ang kagamhanan igatungtong siyang abaga. Paganganlan siya, amahan nga walay katapusan. Makagagahong, prinsipis pakigdait. O siya, matod pa, Diyos nga magagahong. Ginganlan yun. Yan di man na masulting Ginoo, di man na mga Ginoo. Usa ka butang nga dili tukma sa butang yang ginganlan. When He names darkness, that is really darkness. Kung may Ginoo kangit-ngit na. So kanang isulti niya, amahan nga walay katapusan, prinsipis pakigdait, makagagahom, Diyos nga gamhanan. So, morning nga ganing santo ninyo ni siya. Kung ako yung alinaw ba, siksaw yung basa ng Biblia, that would really redounds to the prophecy. So, ang imong mahinungdanon nga pangutana nga doon ay mensahe katugid nga nung gingon nga intera pax voluntatis, it intera pax in omnibus hominibus voluntatis. Ato patanan yung mga tao, omnibus humanity ba? Nya mo na nga may kabubuton. Nya salamat kayo sa atong tanan nga mga igsuon nga niya karon, Sister Brillia, Sister Ray, si Brad Rico Rizani o si Sister Christy. Kaniya gyud lead sa Rosary o si Dominicos dili Dominos. Kaya ganang Dominos ginoon. Salamat kayo sa tanan atong mga kaigsuon nga naminaw sa DYRF, Radyo Pwersa, o sa atong technician, si Engineer Julius